puro sa bodies. Apo, anaan lagi akong palangga na ako. Kamusta man ka? Okay na gahapon, no? Ikaw, kumusta man ka? Hay, okay ra po. Ang iya nagdumala gyapon sa atong negosyo. Mapuhon, ako ni kabili nimo. Kada po sa hagit na muna ko luluoy. Betolo, asa di ay nagsugod ang atong negosyo na karton. Gusto gid ka makahibalo ako? Ali, ug naa ko i-istorya kanimo. Ginikanan na nagsilbing akong higdaanan, may sinugdan sa akong kalambuan. Ma, pa, nalain niyo man kong gibiyan. Anak, sakit man sa among buot na mawala ni sa imong kiliran. Sa sayong panahon, ang kansalig lang ug ampo kanunay na ay rason ug nganong mauni ang imong naagian karon. Ma, pa, unsa pasabot ninyo aning kato na inyong kabilin? Dong mister, mo na matod kanimo sa imong kalambuan. Ma, pa. Sino sa kalambuan, nasa tuwi sa katawan. Di sa tubo, di sa wala, ang katong makitang di sa asa. Dari sa kanulaw, dari na mga tungkad, o kanulaw magkalambuan ka. Trabaho! Sukan na ang trabaho, magpadlis na kita. Tapos isip ulit sa katong magamit. Dali na mga tumakita, kay kini atong kalambuan. Kamusta na di ay sa inyong naagian luluoy? Oo apo, bisag unsa pa nakalisod ang imong magian. Basta naa kay pagsalig o pagtuo kaniya, walay dili imposible. Sa tudyog kano, lo naa di ay pasundayag alat sa mga malagtunay. Tuwig tanan na, mutan autas ilang presentasyon.
Contingent number 4. Pundok sa magagiyon o magi o maong kabatanunan sa Purok sa Bagis.